Ayong palis ka natong tanan. Niya na po ko aron mutambag sa mayong tambag sa mga estudyante nga nag eskwela karon o nakagraduate karong tuiga. Nalang ko yung mensahe sa mga estudyante karon pinaagi sa ilang paghuman pang-eskwela. Karon mga kaigsunan, dili na to sayangan ang ilang pagpaningkamot kay tungod sa ilang pagpaningkamot karon diha gidapat na itong mga estudyante gipa-eskwela ka nilagtaman kay aron makahuman ka. Dili na to sayangan ang ilang pagpaningkamot. Nagbaol sila sa bukid, nangani sila, nagbasak sila, o unsa nang ilang ipamuhat alang kanatong mga anak. Sama sa kong anak nga nikaso karon, tanawan lang yung mga kaigsunan, diha ko nalipay og dako diha nga ipaso atong anak nga naata. Mura ko kahilakon nga kaigsunan tungod sa atong anak nga proud kayo ta nga kita nakapa-eskwela sa atong anak. Hamil Ana, she also received. Sama sa akong pagpanarbaho sa layo, nagbilin ko sa akong anak og pang allowance para naay magasto-gasto kanila sa pag-eskwela. Og labi na sa tanan, uban sa akong pares nga akong hinigugma, akong sama sa akong asawa, siya mo'y nagatiman sa bata kay tungod ako sa layo nga nagsigig panarbaho o pagpaningkamot aron lang mabuhi ang akong pamilya. Sama sa ginikanan sa pag-atod sa ilang mga anak padung sa eskwelahan, usahay na ay pagkabadlungon ang atong mga anak nga maoy nagpakonsumisyon kanatong mga ginikanan. Bisan nahatod na nato ang atong mga anak dito sa eskwelahan, na ay guro silbing ikaduhang inahan sa ilang pag-eskwela. Kamong mga ginikanan nga nakakapahuman na sa inyong mga anak o nakuha na sa ilang gustong kurso. Hamil Ana. Ang uban nagpadayon pa sa ilang pag-eskwela, pagpaningkamot para mahuman sa ilang gustong maabot. Maura kadto mga kaigsunan sa akong masulti sa mga estudyante o ginikanan karon. Daghang salamat.